Sa panahon nga mag-follow up na ang amuang vocation director sa mga prospective nga mga first year seminarians, college seminarian, amo gyud ang personalon nga bisitahon sa ilahang balay. Istoryahon gyud ang ilahang pamilya, labi na gyud ang mga ginikanan. Kay initially nag-express naman ang mga kanang mo graduate o kaniadto manggod fourth year lamang gud kutob no, karon na manggod tay senior high. So kaniadto mo express na gani ng mga fourth year high school students ngon arong mga panahona. Atong una, by the way, March, bulan sa Marso man ang graduation rites. Mao nga, January pa lang, busy na kayo ang amo ang vocation director nga moadto sa mga, mobisita sa mga kanang musulod o sa seminary. And one time, kay bakante man ko sa akong klase, gidala ko sa among vocation director dito sa Bicol area. Dunay at that time 7 ka mga candidates nga nag-express og interest nga mosulod sa seminary. Layo gunang Manila to Bicol, no? 12 hours drive ngon ana. Paabot dito lagyo pa kay mga balay. Doon na pay mga seminarista nga aron makaadto mi sa ilahang balay. Musakay pa mi og kanang kana bitawng dalan o kanang makeshift nga sakyanan nga moagi sa release. Kanang ginaagian bitaw sa PNR, Philippine National Railway. Kung walay tren, amo na ilahang gamiton nga means of transportation. Tanganan nila kanang ligid-ligid nga muligid pud anang railway. Pero kung naay tren, padaplen eh. Layo mga balay, tinuod lang dili sa yun nga trabaho. Gasto pa yun kaayo. 1 week good nga naa diha no sa usa ka lugar pa lang. Pero gikasubo gyud nga kanang mo follow up na bitaw, no? Pag follow up na istorya na sa mga ginikanan, bisan pa og gusto gyud kaayo sa batan-on nga gusto siya mosulod. Ang mga ginikanan mo express dayon nga Father, gusto man pud namo gyud nga ang among anak mapari. Minsagoy dili gusto ana nga nindot man kaay ng abokasyon, pero limited gyud mi sa ana. Kwarta jud. Gawas pod kay kalagi ilang anak, no? Kanang bright man, gusto nila nga makahuman og college aron mga makasuporta sa ilahang mga igsuon, yang mga manghod ug nga makasuporta pod sa pamilya. Sa tinuod lang, to sum it all, ang lisod yun sa bokasyon. And this I have to inform you, no? And you should know, maog yun ang poverty, no? Ang kalisod yun hinoon sa sitwasyon sa pamilya. Gawas pa ni ana pod, naapoy mga batanon nga sa dihang pag-follow up na, ingon man nga, i-operan man ko og scholarship sa ingon ani nga agency, libre man pod tanan. Nya didto po ko pa eskwelahon sa Manila, ingon ani nga eskwelahan. Taon pod no. Sa tinuod lang. Pero wa pod mi na zero. Kato nga experience sa 7 ka candidates nga mosulod from Bicol at that time duha ang amo ang unsa ni na encourage nga mosulod. Mangutana mo giunsa na mo pag-encourage. Again, with all objections, ha? With all objections. Gusto sa mama, papa nga mo, tabang lagi sa pamilya, human o eskwela, and so forth, and so on. Among ingnan, ang mga ginikanan, ay lagkabalaka ng nung, tay, nay. Kay, bisan og kami, sa seminary, di magyud kay miingon nga, naagyud akong funds, bahin ni ani, pero naaramay mga tawo nga mo suporta. Sa tinuod lang wala good may tawo gyud nga kanang muhatag gyud ba. We don't have somebody else in mind nga certain nga tao nga maoy mo bayad sa iyahang tuition fee sa college. 4 years gud na nya philosophy, major in philosophy nya sa university gud na pa eskwelahon. But then dako kayo nga risk
no? Risgo ba? Sige lang. And then time came nga mo nisulod na gyud sila sa seminary. Time for them to report sa seminary. Wala pagyapon ng tawo nga among giingon nga naa naay mo suporta. Pero misteryoso gud ning bukasyon ta tinuod lang kay bisan gani og wala may mangita naanang gyud tawo nga mo express og kana bitang iyahang interest nga generous kayo nga moingon nga Father motabang ko sa kining board and lodging ni seminarian so and so. Father, mubayad kog katunga sa monthly tuition fees ni seminarian so and so. Og pilalay istorya lagi ang kaayuhon ra gyud sa Ginoo no. Naamang gyud moabot gyud. Si tingali matingala mo, asa naman sila karon Father? Adi na to na kayo. Actually nang gawas pod no. O gamay ra gyud kayo gyud. Nasayod man taga gamay ra gyud kayo ang mapari. Munang kinahanglan gyud nga atong dungagan ang ato ang pagampo nga managhan mulambo ang bukasyon sa pagkapari, pagka-relihiyoso. Mga igsuon, ako nang na inumduman nga kasinatian tungod sa ato ang nadungog diri sa unang pagbasa. Si San Pablo, iyang mga kauban, ning lunsad na, no? Wa ko na sayop uban niini si Barnabas, ning lunsad na sa ilahang gitawag nga second missionary journey. Ug karon naay nay mga teritoryo nga ilahang gisulod nga kaniadto wala. Gani milatas na sila sa dagat across the sea. Makaingon ta kini morning the bravest of souls. Nganuman, ang means of transportation baya atong una by sea is the most is pila ra man na bisan pagmingon tag dako sama sa pagbarko o baruto sa panagat pero again sa kabangis ba naman sa dagat dili sa iyon. But then mauna ang misyonaryo nga si Pablo ug ang iyahang mga kauban. Karon niabot sila sa lugar nga gitawag nga Filipos. Siguro wala sila idea bahin sa mga tao didto. Pero kanabitang gitawag nato, they dared, no? Ning dared jud sila sa pagkaylap. Namasin pa. But God works in a mysterious way. Sa usa lang ka adlaw matod pa nila, niadto lang sila sa suba, no? Sa kilid sa suba, kay naa sila nadunggan nga magtapok di ay ang mga tao didto aron sa pagampo. Ug didto certainly makaingon ta sure gyud they were led by the Holy Spirit. And then didto sa nagtapok nga mga babayi ilang gisgutan, gisultihan nila sila bahin sa kang Jesus nga nabanhaw nga atong Ginoo. And one of them, ang pangalan nga gimension, Lydia, no? Babae. Kini si Lydia. Kung atong tan-awon ang istorya, dato, sapian. Ano na kaingon man tang sapian? Kay nang-invite man siya Father sa ilahang balay. Pwede na. Pero tan-awon na to unsa ang pangita, unsa ang trabaho ni Lydia. Si Lydia nagnegosyo og panapton nga dagtom pula. Purple cloth. Nakahinumdum mo anang purple cloth? Kinsa may nagsuot ana? Nga sige kada adlaw nagsuot. Dili ba katong dato sa sambingay ni Jesus nga si ang dato nga wala hinganli o si Lazaro nga pobre kaayo, no? Kabus na naa sa iyahang ganghaan, pultahan sa iyahang balay. Katong dato ato suot og purple cloth. Unya kay di gyud na basta-basta himuon kaniadto tungod kay ang ang pagdye pa lang, no? Kanang pagpa-color sa to come up with a purple color, daghan kayo nga materialis nga mahalon ang gikinahanglan aron malanindot ang color. Mga dato lay maka-afford.
mauni ang negosyo ni Lydia. Nasa ato pa, sapian siya. And what do we expect? Matawag nato ang mga temporal needs ni San Pablo o iyang mga kauban. Kay langyaw gud sila sa Filipos. Siguro na ay dala naipipila ka mga tent, mga tulda si Pablo nga iyahang inimo kay mao ba ang negosyo ni mo man trabaho ni Pablo, no? Buhat siya tent. Siguro nagdala pud siya kay kasayod man ta nga si Pablo amna nagsalig sa uban. Grabe man ang kugihan man na siya kaayo. Pag abot dito sa Filipos, dala negosyo iyang gibaligya. Ang halin ilang gamiton para sa ilahang pagsangyaw sa mayong balita. Pero dili pod siguro na ingon nga dali ra pod, no? Mahurot ra gyud pod siguro ng kwartaha. Pero aron mahimong effective sila sa ilahang misyon, ang Ginoo nagpadala kanila sama kang Lydia na maoy nag-provide sa ilahang mga panginahanglan nun. And so dito sila nagsaka karon kang Lydia. Mga igsuon, tuman yun ang saad sa atong Ginoo diya sa ebanghelyo nga ipadala niya ang Espiritu Santo, the advocate, no? The lawyer, the defender, and the comforter, ang manghuhupay o tigpanalipod. So sa panahon siguro nga maghuna-una na si Pedro sa may kauno nato ugma, now they have an answer through Lydia. Gitagaan yun sila sa Ginoo o sa paagi nga pagkamanggihatagon sa Ginoo pinaagi sa babayi nga ginganlan og Lydia. Mga igsoon, ang kamatuoran sa bokasyon, no? It is everybody's business. Sa ibot pasabot ana, Father, ang bot pasabot ana nga samtang nagpadala tag mga nagampo ta sa pagtubo sa bokasyon, nagpadala tag mga seminarista sa ato ang St. Francis Xavier College Seminary, sa atong Regional Major Seminary. Ang tinuod diha nga dili lang kay sila ang dunay bokasyon. Kita usab mo gani nang naata diri, no, sa adlawng Lunes aron sa pagampo sa bokasyon. Ug ang atong kabahin on our part is really to support them sa mga si Lydia misuporta kang San Pablo o sa iyang mga kauban sa ilang misyon. Abi ninyo nindot kayo diya sa ato ang commitment card sa ato ang spirituality on stewardship. Indot kayo tungod kay dunay bahin diya nga sa temporalities ibahin-bahin nato pila atong ihatag sa seminary kada bulan. Let that be a reminder, no? Nga bisan pag sa gamay lang nga kantidad. Pero kung kita tanan diri, pila tatanan diri karon, abot man siguro tag 30, 50 karon diri. O kumuhatag tag panalitan bisan gamay lang. O dako na nga unsa ni nga kantidad. Siguro kung sa karon lang ato ang atong pundok lang karon diri nga nanimba, no? Sa pagkatinuod makapalit na tag usa ka sako nga bugas. Yun nana. Makaingon ka, nakalimot dai kog pag-share ninyo kay ako nahimo man ko nga treasurer sa amo ang congregation, the whole province. We have 4 seminaries. By the way, I can only speak about sa amoa kay wala pang ko nasayod pagyodiha sa seminary sa ato ang diocesan seminary. Sa amoa, sa Passionist, we have 4 seminaries. At that time, 2008 to 2014, okay, sa 7 katuig na ako nga naa sa finance sa congregation. Ngutana mo, pila inyong gastuhon, Father, sa 4 ka seminaries? Subsidized man gud ni sila. Wa man ni income, no? Mutuo mo sa dili. Kinahanglan mi dunay 700,000 a month. No? Ingon ana kadako. Depende po na kadaghanon sa seminarista. So 700,000 pesos. Katong panahon na pa to, pila ka tuig na to, 9 years ago. Ambot karon,
I am sure, sobra na yun na 1 million pesos a month. Pero, again, tanawa ang kaayo sa Ginoo. No? Moabot lang yun ang mga hinabang sa mga tao. And we can only wonder, wow. No? Bisan unsahay, itong una, lingkod lang ko sa seminary, sa novitiate, when I was assigned in the novitiate. Lingkod lang ko, pahulay kadali, naibisita nga ning abot, duwa kasakyanan, ko mga big guns maning mga hidriron, kuyaw kaayo. Sus, wa lang damha. Answered prayer pod. Ingon dayon siya. Unsay kinahanglan nimo diri, Father? Engko kini amo aning session hall. Nga init man kay ning lugaran ni. Wala mi, nga kinahanglan mig aircon. Dili panghambog, no? The following day, aircon. No? Aircon, split type. Ingon siya, Father, what else? Unsa pa imong kinahanglan? Engko we need to improve the chapel. Father, come up with a design. Nahitabo yun. Nahuman yun ang chapel. 1.4 million with a snap of our fingers. Ingon, ana kamayohon ang Ginoo. Salamat sa mga tao nga sama ninyo. Amen.